Diha sa panglantaw sa human sa kabanhawan nga perspektibo, ang kamatayon sa usa ka tao nga matarong o tao nga committed nga pangulo, lisod kayo dawaton. Makasabot ang mga igsuon nga ang mga tinun-an ni Jesus, maglisod sila pagdawat sa kamatuuran nga ang usa ka Mesiyas, pagabudhian o magantos o siya mamatay. Mga igsuon ni Kristo, ako o ikaw, sama sa mga tinun-an, dili yung pag-una-huna nga si Jesus makasinati niya ng makalilisang o sakit nga kamatayon. Kinsa kaha ang mag-una-huna mga igsuon nga ang mga tao din sa kanunay uban kang Jesus, mga beneficiaries sila diha sa misyon ni Jesus, mao ning mga tawhana nga nagkuyog-kuyog kaniya, mao inagbudhi kaniya, mao inagpanamastamas kaniya, and eventually si Jesus na hintumpawak sa bukid sa Kalbaryo. And this is the message of today's gospel. Nga si Jesus, gikinahanglan mo sinati siya sa pag-antos o sa kamatayon tungod sa iyang bantugang gugma sa katawhan. Mga igsuon ni Kristo, kung dili pa lang nahitabo ang pandemya, ako ug ikaw nga igsuon, magpuyo-yod ta sa normal nga kinabuhi. And we would have, gitawag na ito, enjoy our loving with one another, no? To our loved ones, no? Mga membro sa atong mga direkta o immediate and extended families, no? Mingunta, kuwa pa ning pandemya, napabilin unta kitang tanan nga na nahugpong, no? Apan sa atong kasinatian mga igsuon, makayunta mga igsuon nga nakasinati kita nga di gani sulod sa pamilya, sa miyembro nato sa atong pamilya, napamagani magbudhi, napamagani magbugal-bugal, napamagani mo sa likway mismo sa atong kauban, sa atong pamilya nga atong gihigugma. Kung mao kini maigsoon, nakaambit kita sa kasinatian ni Jesus. Kinatot ang maigsoon, may this what we call negative experience ba? Negatibo nga kasinatian na to, magtulto kini ka na to maigsoon to hold on ang pagkupot na to sa to pagtuo diha kang Jesus. Kinsa mo pakalma kanato sa mga bagyo sa ato kinabuhi og mag-ligon kanato mga igsuon sa atong panaw padulong sa gingharian. Amen.